adlaw! Kamusta ka? Kamusta ang imong bakasyon? Karon ang sugod sa atong klase. Ako si Teacher Leia. Ani ako para matabangan ka sa atong bagong leksyon. Mathematics 3, Quarter 1, Week 1, Lesson 1. Paghulagway sa mga numero gikan usa ka libo ug usa hangtod sa 10,000. Pag uta magsugod, ato sa balikan ang imong nakapunan sa miagi nga tuig. Dali, balikan nato. Pilia ang letra nga nagpakita sa husto nga gihulagway. Una, unsa ang imong tubag? Tama! Kaduha. Unsa ang imong tubag? Tama. Katulo. Unsa ang imong tubag? Tama. Kaupat. Unsa ang imong tubag? Tama. Directions. Basaha ug isulat ang simbolo sa mga numero. Una, 25. Kaduha, 962. Katulo, 297. Kaupat, 6,260. Kalima, 8,935. Ato i-check ang imong tubag. Una, 25. Kaduha, 962. Katulo, 297. Kaupat, 6,260. Kalima, 8,935. Ang anaa sa litrato mao ang mga agusanon nga natakdan sa coronavirus. Pila ka agusanon ang adunay aktibong sakit sa coronavirus kaniadtong Setyembre 3, 2021. Niabot sa 1,548 ang adunay aktibong sakit sa coronavirus kaniadtong Setyembre 3, 2021. Unsaon nato paghulagway ang numero nga 1,548? Sa paghulagway sa mga numero, gikan usa ka libo usa hangtod sa 10,000, mahimo nato gamiton ang squares, longs, flats, o blocks.
Sa paghulagway sa mga numero gamit ang squares, longs, flats o blocks, kinahanglan usa nato mahibal-an ang kantidad o value sa matag simbolo. Ang usa ka square nagrepresenta kini og usa ka tinagsa o 1. Ang usa ka long adunay napulo ka squares, equal kini sa usa ka tag napulo o 1/10. Ang usa ka flat adunay napulo ka longs, equal kini sa usa ka ginatos o 100. Ang usa ka block adunay napulo ka flats, equal kini sa usa ka nilibo o 1,000. Ato ihulagway ang gidaghanon sa natakdan sa coronavirus sa atong probinsya. Adunay 1,500 ug 48 ka agusanon. Ang 1,500 ug 48 adunay 8 ka squares, 4 ka longs, 5 ka flats ug 1 ka block. Sa 8 ka squares, 8 ang value niini. Sa 4 ka longs, 40 ang value niini. Sa 5 ka flats, 5 ka gatos ang value niini. Ug sa 1 ka block, 1,000 ang value niini. Kung ato sumahon ang 1,000, 5 ka gatos, 40 ug 8 ang tubag, 1,000, 5 ka gatos ug 48. Pwede sad nato gamiton sa paghulagway sa mga numero ang mga number disc. Number disc para sa tinagsa o ones, number disc para sa tagnapulo o tens, number disc para sa ginatos o hundreds, ug number disc para sa nilibo o thousands. Ato ihulagway ang numero nga 1,000, 5 ka gatos ug 48 gamit ang number disc. Ang 1,000, 5 ka gatos ug 48 adunay 8 ka tinagsa nga number disc, 4 ka tagnapulo nga number disc, 5 ka ginatos nga number disc ug 1 ka nilibo nga number disc. Karon, ato ihulagway ang numero nga 2,453 gamit ang blocks, flats, longs ug squares. Ang 2,453 adunay 3 ka squares, 5 ka longs, 4 ka flats ug 2 ka blocks. Ato usab ihulagway ang numero nga 2,453 gamit ang number disc. Ang 2,453 adunay 3 ka number disc sa tinagsa, 5 ka number disc sa tagnapulo, 4 ka number disc sa tag ginatos, ug 2 ka number disc sa tag nilibo. Hinumdumi kini sa paghulagway sa mga numero gikan 1,000 ug 1 hangtod na 10,000, mahimo natong gamiton ang mga mosunod: blocks, flats, longs ug squares. Blocks para sa thousands, flats para sa hundreds, longs para sa tens ug squares para sa ones.
Mahimo sad nato gamiton ang number disk aron ihulagway ang mga numero. Adunay number disk sa tinagsa o ones, number disk sa tagnapulo o tens, number disk sa ginatos o hundreds, ug number disk para sa nilibo o thousands. Palambua. Directions. Isulat ang numero nga gihulagway sa matag grupo sa mga blocks, flats, longs, ug squares. Una nga numero: 3 ka blocks, 4 ka flats, 6 ka longs, ug 4 ka squares. Balikon ko: 3 ka blocks, 4 ka flats, 6 ka longs, ug 4 ka squares. Unsa ang imong tubag? Kung ang imong tubag 3,464, very good. Kaduha: 4 ka blocks, 6 ka flats, 5 ka longs, ug 8 ka squares. Balikon ko: 4 ka blocks, 6 ka flats, 5 ka longs, ug 8 ka squares. Unsa ang imong tubag? Kung ang imong tubag 4,658, very good! Unsa nga numero ang gihulagway sa mga number disk? 4 ka nilibo, 4 ka ginatos, 6 ka tagnapulo, ug 5 ka tinagsa. Balikon ko: 4 ka nilibo, 4 ka ginatos, 6 ka tagnapulo, ug 5 ka tinagsa. Unsa ang tubag? Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Adunay 4 ka tagnilibo nga ang value 4 ka libo, 4 ka tagginatos nga ang value 400, 6 ka tagnapulo nga ang value 60, og 5 ka tinagsa nga ang value 5. Kon i-total, ang tubag 4 ka libo, 4 ka gatos, og 65. Ang tubag 4 ka libo, 4 ka gatos, og 65. Tama ba ang imong tubag? Kung tama, very good! Buhata. Directions. Gamita ang blocks, flats, longs o squares sa paghulagway sa musunod na numero. Buhata kini sa imong papel. Una, 3,664. 3,664. Kaduha, 6,426. 6,426. Katulo, 8,347. 8,347. Aduna kay 3 ka minuto para pagsulat sa imong tubag.
Ato i-check ang imong tubag. Una, 3,664. Ang 3,664 adunay 4 ka squares, 6 ka longs, 6 ka flats, ug 3 ka blocks. Ikaduha, 6,426. Ang 6,426 adunay 6 ka squares, 2 ka longs, 4 ka flats, ug 6 ka blocks. Katulo, 8,347. Ang 8,347 adunay 7 ka squares, 4 ka longs, 3 ka flats, ug 8 ka blocks. Kung sakto ang imong tanan tubag, very good! Direksyon. Gamita ang number disc sa paghulagway sa musunod na numero. Buhata kini sa imong papel. Una, 9,239. 9,239. Kaduha, 10,000. 10,000. Ato i-check ang imong tubag. Una, 9,239. Sa 9,239 adunay siyam ka number disc nga tinagsa, 3 ka number disc nga tag na pulo, 2 ka number disc nga ginatos, og siyam ka number disc nga nilibo. Ikaduha, 10,000. Sa 10,000 adunay 10 ka number disc nga tag nilibo. Tama ba ang imong mga tubag? Kung tama, very good! Dugang buluhaton. Gamit ang imong papel og lapis, isulat ang numero nga gihulagway sa mga blocks, flats, longs, ug squares. Una nga numero, 2 ka blocks, 2 ka flats, siyam ka longs, ug 4 ka squares. Usbon ko, 2 ka blocks, 2 ka flats, siyam ka longs, ug 4 ka squares. Kaduha, 4 ka blocks, 8 ka flats, 3 ka longs, ug 8 ka squares. Usbon ko, 4 ka blocks, 8 ka flats, 3 ka longs, ug 8 ka squares. Katulo, 4 ka blocks, 6 ka flats, siyam ka longs, ug 4 ka squares. Usbon ko, 4 ka blocks, 6 ka flats, siyam ka longs, ug 4 ka squares.
Kaupat, usa ka block, 7 ka flats, 5 ka longs, ug 9 ka squares. Kalima, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ka blocks. Ato i-check ang imong tubag. Una, 2 ka blocks, 2 ka flats, 9 ka longs, ug 4 ka squares. Ang tubag 2,294. 2,294. Kaduha, 4 ka blocks, 8 ka flats, 3 ka longs, ug 8 ka squares. Ang tubag 4,838. 4,838. Katulo, 4 ka blocks, 6 ka flats, 9 ka longs, ug 4 ka squares. Ang tubag 4,694. 4,694. Kaupat, 1 ka block, 7 ka flats, 5 ka longs, ug 9 ka squares. Ang tubag 1,759. 1,759. Kalima, 10 ka blocks. Ang tubag 10,000. 10,000. Kung nakakuha kag 5 ka puntos, very good. Dugang buluhaton B. Directions. Sabta ug tubaga ang gipangayo. Isulat ang saktong tubag sa imong papel. Adunay 9,843 ka mga tao nga nitan-aw sa SEA Games sa Philippine Arena sa Bulacan. Idibuho ang number disc nga maghulagway sa gihatag nga numero. Aduna kay 1 ka minuto sa pagtubag. Sakto ang imong tubag kung imong gidibuho ang 9 ka tagnilibo nga number disc, 8 ka ginatos, 4 ka tagnapulo, ug 3 ka tinagsa nga number disc. Diri ra taman ang atong leksyon.
Ako si Teacher Leia, nagapahinumdom para dili kita matakdan sa coronavirus. Dili nato kalimtan ang paghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig, pagsuot og face shield ug face mask kung mugawas sa atong panimalay, ug pagsunod sa social distancing. Daghang salamat, amping!